Badji ug lain sab ang iyang nasinatian sa iyang kinabuhi no mga problema sa kinabuhi. So Ate Jane, unsa may imong ikahatag nga mensahe kang Cheche? Yes, Ate Will, murag na action kong kabalakan no, sa nahimo nga behavior sa iyang inahan. Pero Ate Will, sa akong nakuha no, na obserbaran sa dagan sa iyang istorya, murag kani results ni sa nahitabong posible ang kamatayon sa ilang amahan or posible nga impluwensya sa iyang bagong kaplag. Yes, murag sa akong kuan ate, sa ako nasabtan influensya. Oo. Kaya kung dako gid ang impact sa kamatayon sa iyang amahan, dapat diha dayon sa pagkamatay no, medyo naglisod na sila. Pero wala man, agi man sila nagtinabangay kanang ingon pa niyayungay para mahawas sila sa mga kalisod ni ilang nasinatian. Pero dirian na sa pag-abot na sa bagong kaplag. Yes. Naagay ginikanan no nga pagka medyo nakakita na og lain nga partner, murag maubos ang ilang paghatag og bili sa ilang mga anak sa kanhiling nila nga partner. Sad to say, pero realidad gyud na Ate Will sa atong kalibutan no, na agi mga ingana nga mga experience ang sinatian sa mga anak sa Daghang matag kaayo na pamilya. Ate Jane, murag reality gina nga atong makita or atong na kita sa atong mga komunidad na agin na nga murag nga nung ma-change man no, dapat ipatas lang no, fair ang pagtrato nila sa anak ug sa iyahang ikaduhang bathala. Bathala, murag na kuan ko sa term nga bathala. Yes. Bitaw no, pero nganong naamay instances nga ingana, unsa kaha ang kanang mga unsa ang impact, unsa ang kanang hinungdan nga nganong baing ana man no, murag mabahin man ang pagtagad sa inahan. Siguro kani Ate Willa sa ko pong na feel murag due to bag-o niyang kaplag lagi, syempre di man nato gyud ma-assure nga tanan bag-ong kaplag is mo simpatiya pod sa mga anak sa imong kanhi nga partner no. Karon sa akong nasabdan sa iya medyo siguro sa gidaladala sa iyang inahan nga kabugat unya instead nga i-comfort or i-assist siya sa bag-o niyang partner, basin hinuon at iwil og niingon nga mga dagko naman na sila mga something nga na bang no nga Ang ako pong pangagpas Ate Jane nga murag magpa-impress siguro siya sa iyahang second husband no. Kanang magpadaig ba nga murag imo hatag ang iyang pabor dako kaya iyang pabor ngadto sa iyahang Partner, sa iyang bagong partner. Sa mga anak kay medyo murag na ko nakarelate ko ana ate sa among koan na ko nakita ana nga masatagan gina og kung ano good treatment ang iyahang second husband kay sa iyang mga anak. Pero unsa kay mga rason na natiwil. Medyo sa ako man gud murag dili ambot dili siguro nako pa ma-justify sa pagkakaron kay wala pa. Bisan ako nakasud-ong ko natiwil nga medyo mas kasabaon pa niya iyang mga anak nga maumon untay iyang kauban kaabag niya sa ingon papangadlaw-adlaw nila nga mga galastuhanan, pero kay medyo mas dako ang impluwensya sa iyang bag-ong nakaplagan mo nang medyo napalayo ang advantage lang ato kay mga lalaki ang iyang mga anak na medyo napalayo na noon ang loob, napalayo na noon ang buot sa iyang mga anak dito sa iyaha kay makaingon ka nga murag bukang bibig na lang niya ang iyang partner, wala niya hatagi og pagtagad ang iyang mga anak, wala na niya hatagi og bili o murag something nga na ba nga every buhaton sa iyang mga anak murag wala lang normal lang. Okay ra sa iya mga lalaki man o babae mong anak dapat fair gyapon ka no. Walay pinalabi kay diha diha mo feel og kanang lain kanang bang masuko ang imong mo hate na noon ang imong mga anak sa imo. Pero sa kaso sa atong nagpadala karon maayo gani ano kay murag strong sab siya nga ni fight gid siya ni supak gid siya sa kabubuton sa iyang inahan. Kay dili man sab maayo tungod kay kita inahan kita nay mag-control sa ato magbuot to. Mao gyud. Bisan sa imong piliun nga mabana siya nay magbuot sa imuha.
So inaana Ate Jane di buwang ka nang na may uban nga mingon nga kana kay nakaangay sa imo kwartahan na kanang makahatag na nato og kanang maayong ugma. So makatabang nako na murag iya ang gihuna-huna no nga pabor sa inahan. Wala siya naghuna-huna sa unsay dangatan sa iya anak. Oo. Kung willing ba ang iyang anak or kanang komportable ba ang iyang anak sa setup nga iyang nahuna-huna. Mm. Murag wala na nakuha na og konsiderasyon na may nakalisod at iwil no. Kay siguro pod sa iyang una-una sa inahan nga gusto lang niya nga kanang dili mag-agi og kalisod nga susama sa ilaha nga kuano kanang siguro makaingon ta og susama ra sa ilang nga level ang napamana pod sa iyang inahan. So sa iyang siguro una nga dili para dili mag-antos ipares niya dito sa adunahan lagi kunuhay pero maaway lagi nakapait kay bisan pag unsa ka adunahan kung wala ang imong pagbati dito sa murag lisod gihapon dawaton. Yes, tinuod gyud na no kay kung ang lahi man ang feeling sa batan-on og sa kanang tiguang di ba? Kanang mature na. Sa inahan og anak lahi kay ang gihuna-huna sa inahan nga ang imong future nga murag kuan ka stable ka o nanay assurance kay kwartahan. Pero ang gihuna-huna sa imong anak ang iyang feeling o ang iyang kalipay kung happy ba siya kung kadto iyahang kuano no tumanon kung mutuman siya sa gusto siya ang inahan malipayon ba siya adto basin torturon ra pud siya kay tungod kay kwartahan inaana baya na Ate Jane kung dili ka ikpakig-angay sa pamilya kung ang imong mapili kwartahan tagsara may iangay-angay ka ang pobre ug ang dato di ba? Yes, oo. Pero ang ako pong gikuan Ate Will no gikabalak naghuna-una katong iyang manghod kung babae ba to or lalaki basin og susama pod sa iyang na experience unya walay courage ba walay kusog nga mo against sa iyang inahan so basin og maotoy kuano nalisdan hinuon sa iyang pagtalikod sa ilaha. Yes, no? Luoy pod pero nagpaningkamot siya nga iyang makontak ang iya ra igsuon dili ang iyang inahan. So normal ang feeling ni Chichi nga medyo masilag. Mahit siya sa iyang inahan apan murag dili pod kuano. Dili maayo nga magpadayon. Magpabilin ang atong pagdumot. Mao gyud. Kay aslong murag ang imong dugo gyud niya. Yes. Na naglatay sa imo karon so imong gigamit iya hapong dugo. So kinahanglan dili man sa dali nga mawala ang imong mga hate apan sa hinay-hinay siguro mawala ra na kay karon na naman siya sa maayong kahimtang Ate Jane. Ingon pa nakautang gihapon taga kinabuhi sila. Yes. Murag susama pod sa komento diri Ate Will sa atong smart line o gikan kang 4987 ingon niya ako ra maitambag sa letter sender imong suwayan og pagpangita kay dili ta matawo og wala tay ginikanan og imo na makit-an mangayo ka og pasaylo sa imong inahan og sa imong igsuon og mangayo ka og pasaylo sa Ginoo kay tawo ra ta dili dautan na ang tambag sa ginikanan pero ang anak mo supak sa balaod sa ginikanan ato na lang pasayloon ang iyang gibuhat para sa kaugmaon from Southern Leyte. Uy, wow, kalayo. Maayo nga pagpaminaw sa inyo hadin ha sa happy Southern watching, Leyte. Ma'am, sa Southern Leyte. 4987. Okay, tinuod gid na no sa atong giingon nga ang ato dili ta maka bayad sa mga gihimo sa atong inahan nato no sa ato ilang anang kuan ati ba mga sakripisyo sa gagmay patahan tud pagkadako and then na change lang siguro siya tungod sa influence no kay nasayop lang siya pagpili sa iyang nahimong ikaduhang kapikas no. Yes, Ate Will. Wa nang ginaingon nato no nga dili man gyud perpekto ang tao og syempre lain-lain ta og ingon pa mga prioridad og mga ingon pa tinuuhan. So siguro posible nga sayop ang iyang naisipan nga pamaagi para mahaw-as ka sa kasamtangan ninyo atong sitwasyon pero dili pud siya ingon pa maoy pinakabasihan para magtanom ka og pagdumot sa imong inahan
nauna inahan nimo nautangan na dugag kinabuhi. So ingon palagi nakapasaylo man gani ang Ginoo sa atong mga sala no, na may gani ingon pa nagsakripisyo para sa ato. How much more kita nga tao ra. Ang atong ang atong texter, oo, nag-ingon siya nga o kaya dapat magapasaylo dili angay nga magdumot. Yes. Mauna, di ba usapod na sa mga kuan na Ate Willa sa mga balaang kasuguan. Honor your parents. Dili bisag gid lalim. unsa Dili ka. lalim ang imong na experience. Nga murag makaingon man tag na trauma pero hanapa sa imong kaugalingon ang kapasayloan kay ingon pa ikaw pauswag pa ang imong inahan paingon na sa panahon sa pagsalop. So mas maayo pa nga makuan siya no, ingon pa mabot man gyud ta sa panahon nga mo pahulay at least nagkaistoryahay mo paningkamuti nga ikaw mismo mahanap nimo sila o mahibal-an to ni mas maayo man na Ate Will nga maistorya niya masayra niya kung unsa gyud ang pinakatumong ato sa iyang inahan Yes. aron masabtan niya. Kay basin nagkuan na pud siya karon no, nag-reflect na pud siya siya nabuhat diha sa imo. So nagbag-o na siya. May nang imong pangitaon kay aron pangayo ka og pasaylo og siya pod makapangayo pasaylo sa imo kay bisan inahan ta murag kanang sa atong tan-aw nga taas ta kay sa atong anak pero dili no, kinahanglan nga sa mata sa Ginoo magpasaylo ta sa usag-usa. Makahatag ta kay natural man nga makasala ta sa atong pag usahay sa atong mga words ba nga dili nato manage o di nato mapugnan nga makasulti gitag dili maayo para sa atong mga anak. And then ang mga anak pod makasulti pog dili maayo against sa ginikanan tungod pod sa gihimo nato no nga dili maayo. So tao ra man lagi kita usahay sa mga kapungot or nga di nato ma-hold ati Jean labi nagsuko ng kakaayo nga Yes, wala oo. katumani sa imong gusto bisag unsa na lang siguro ang ipangyaw-yaw Naa ka diba? sa estado sa kapungot. Yes, di na nato malikayan nga ang namagi kanang murag gingon nato nga mga taklis magtinaklis na taba bisag dili nato dapat isulti masulti na nato nga mga pulong nga makahatag dito kasakit sa atong anak. So atong hinumduman chi nga bisan na kung ano ang imong mga accomplishment karon na plaster na ka. So pagpasalamat gyapon sa Ginoo nga naluwas ka no sa mga kagustuhan sa imong inahan ana man kakaadiha karon. So baliki sila og pangitaa kung asa naman sila nagpuyo kay Wow!